Ang kalisod dili gyud babag sa usa ka tawo nga makabot ang iyang pangandoy basta maningkamot lang og porsigido lang yun nga iyang makabot kini. Sayra nato ang kinabuhi sa kausa kanhi ka PUG dispatcher nga nahimo na karong inila nga basketball skills trainer pinagi sa RTV Presents ni Chona Carion. Hard work pays off, mao kini ang pamahayag sa 36 anyos nga si Jefferson Cudera, usa sa mga miyembro sa Golden State Warriors Training Camp sukad niadtong 2014. Gani, duha na ka-championship ring sa Golden State Warriors ang iyang gihuptan. Wala sa damgo sa usa ka yano lang nga lumad nga taga Mandaue nga mo exile sa natan sa mga sports. Timaan niini nga usa siya kalisensyadong basketball coach sa Amerika. Si Coach Jefferson, 9 anyos pa lang, nagka-interes na sa basketball. Apan kay way ikasarang sa kinabuhi bisan unsa na lang ang iyang trabaho. Gani nahimo pa siyang dispatcher kaniadto. Apan wa kini makapugong kaniya nga muhunong sa iyang hilig sa basketball. Naabot siya sa Amerika, human naminyo sa iyang asawa nga si Tessie nga nagbase didto. Ug samtang nagduwa og basketball sa ilang tugkaran, nadiskubrihan siya sa usa ka basketball coach ug didto nagsugod na ang iyang career isip basketball skills trainer. Problem yung kami da sa tabok sa una. So isat kami ya kasuway po kog gym dispatcher sa Lapu-Lapu. Tanan ako nagian like monitor lata kasuway na pug na. So wala man depende ani mo sa nimo kay ang kaning atong kapobrehon murag trials na nimo ang obstacles sa nimo pag gawa sa ana sa nimo nga ma-successful ka. Try lang ka, work hard, and then always positive sa imong nahuna nga makabot na nimo. Gihulagway si Cudera nga man of a million drills. Gumikan sa kadaghan sa iyang mga moves o kapaspas niini nga mugunit og bola. Gawas nga mag-train siya sa GSW training camp, daghan na siyang mga basketball players nga iyang gitrain sa gawas. Sama sa bag-o lang niyang na-train nga si Reggie Hearn, nga player na karon sa Detroit Pistons. Mga PBA players usab magpa-train kaniya. Samtang dili usab magpanagam na si Cudera sa pagpaambit sa iyang katakos o skill sa kabataan dinhi sa atua. Tanan mga basketball diri sa Cebu and also sa tibok Pilipinas. Never give up your dreams. Practice lang mo and kugi lang. Be humble all the time. Maminaw mo sa mga coach kay usa lang ang makatabang sa inyo ha. Matod ni Cudera nga dili babag ang kakabos sa pagkabot sa unsa may iyang naabot karon. Ang importante alang kaniya ang paningkamot, determinasyon ug pasensya ug magpabiling mapaubsanon taliwa sa kalampusan sa kinabuhi. Ug labaw sa tanan ang pagmahal ug suporta sa iyang pamilya nga labaw sa trophy o championship ring nga iyang nadawat. Tanang tao gitigaan gyud na siya line sa Ginoo nga pwede siya masinso basta maningkamot lang. Ako si Chona Carion ug kini ang akong short docu.